Mo na day ni ilahang balos sa ilahang pagpaningkamot mga boss. So karon mga boss natay ipakita sa inyo mga boss na makwartahan mga boss. So mao ni mga boss ang kakao. So human na kog vlog ani mga boss sa inyo. So akong gipakita sa inyo mga boss kung tinuod jud ba na mo income jud ba ang kakao. So makita niyo mga boss. So isa ka area pa lang ni mga boss kaning kakao ni. So wala pa tong duha ka area na ilang gitamnan. So nindot kayo ang invest sa kakao no. Basta imo lang haguan og imong paningkamutan. Kay nikaabot sa panahon nating bunga, adya na balusan jud ka. So mao ni lang harvest karon sa isa ka area pa lang ni sa kakao. Sa diri pa lang na siya na area mga boss. Aside dili pa jud dito sa uban, napay duha ka area. So nindot kayo ang kakao no. Nindot kay mag-invest og kakao. Kaya ang kilo sa kakao karon is 135 na di ay.